Yeah, yeah. Akosilloyd. By pataka. Good vibes lang ta diri. Walay basolaya. Scroll lang kakalitra kumugawas. Magkatawa ka, isag kapoy nang anglaw. Reaction diri, parody nga to. Basta lingaw, ako na bahala ni mo. Di ko artista, di pot sikat. Pero kada video, puso ang puhunan. Bahala gunsa, basta natural. Katawan ninyo, maunay jackpot. Kung stress na ka, ayaw ka bala ka. I play lang ko mawala na. Sa akong trip, walay arte. Lingaw-lingaw ra, walay sapot ay akosilloyd, may pata. Magpatawa bisan walay gana. Reaction o parody sa gol na. Para lang ma-happy ang tanan. Akosilloyd, may pata. Bisa dun sa kayaran ako na. Kung malipay ka, solve na kaayo. Good vibes ra, walay lalis diri bro yo. Walay lalis diri bro. Yo, then, yo, sugod na ta, ready na ang show. Camera rolling, energy mo flow. From zero to vibes, walay arte bro. Kung naa kay bad mood, ako na mogo. Mag-react ko murag pro, pero chill. Maski parody legit, ang kilil di ko perfect pero real. Talk me, katawan ninyo, maonay victory. Skits ug jokes, combo kaayo. Maski simpleng clip, mahimo kayo. Kung na kay problema, ayaw ikip. Kay diri sa channel, katawa deep. Usahay sablay, usahay sakto. Pero tinudra jud akong mga trip bro. Mangopya, dili pare dirani. Akong style lahigyud sa uban dire. Mag-imper sa te, magpakatawa. Bisang kinsa pa, kaya ran ako makaya. Pero respeto gihapon perle. Linggo lang ta, walay away dire. Walay away dire. Lloyd in the house, may pataka mode. Spontaneous vibes, di scripted ang code. Kung unsay maisip, maudayon drop. Basta happy mo, di na ko mo stop. Hatag kog smile, bisan simple ra. Sa kada video na ako'y dala nga saya. Kumpra na nga'y vibes, to online scene. Local man pero global ang dream. Click play lang, ayaw pagduha-duha. Kay kada second, katawa mo buha. Pili ko sikat pero legit akong goal. To make you laugh, mauna akong roll. Kung na kay problema kalimpisa. Kay diri sa kong content, chill lang ta. Walay judgment, walay drama. Katawa lang ta, maura gyud na. Ako si Lloyd, may pata. Magpatawa bisan walay gana. Reaction o parody sa gol na. Para lang ma-happy ang tanan. So kung ganahan ka og lingaw, balik-balik lang sa akong channel lang. Kaya ko si Lloyd, may pataka pero legit magpatawa. Yan, o legit magpatawa. O legit magpatawa. Kung gusto pa ni mo master, pwede pa nato. Himo anog beat suggestion.